Magpakonsulta ko sa abogado bi kay baho man kay akong apelido, lain man kayo. Mauwaw man ko sa akong apelido kay klaro kayo i-bash ko ani sa akong classmate kay baho kay akong apelido. Ay, magpakonsulta na lang ko sa abogado bi at doon akong abogado bi. Attorney, mangayo ta kog tambag nimo. Oh, abi nimo good. Sa tanang mga problema, ako nang solusyonan kay abogado man ko. So isip ko sa ka-lawyer, kung naay mga problema ang atong mga client, dali ra kay ko maka-advise ana. So karon, unsa man na imong problema, ma'am? Kuan attorney kanang magpausab unta ko sa akong apelyido attorney kay lain gyud kayo akong apelyido attorney, baho man gud kayo attorney. Nya na pwede ba kaya makapausab sa apelyido attorney? Kay mauwa man gud ko attorney kay baho kay akong apelyido. Unya attorney, unsa may ikatambag nimo nako attorney? Mausab ba gud ba akong apelyido? Unsa man di ay imong apelyido? Lubot attorney. Lobot imong apelyido? Oh attorney. Sige. Abi gud nimo no, tambagan ti ka ha. Ang kanara bang magpausab og apelyido, mahal ra ba kay nagbayad? Walay barato-baratoan na attorney? So naay brato. Pwede ra sad ang imong apelyido atong balihon. Balihon? Lubot. Ibali ang lubot. Tubol? Oh ma'am, tubol gyud. Nisamot na noon ka baho attorney. Awa man kay klaro attorney. Oy.